Lab. Ito pa, sinsilyo man. Sinsilyo ba? Panggan. Oo, sunod na hugta.
Mami! Hey, love, kuha sa amin, love. Kasi kayo, magpapong nito. Yan, ano? Yan, lagi ko na. Naman, wala na ko na sa gaway. Oh, magpapong lagi ka nak. Pastilan, ay. Basa ko sa ulan. Oh, basa pa sa ulan si Daddy. Ay, mag-ilis na si Daddy sinina. Kaya sa sinina na Daddy, ina mami. Oh, ina mami. Na. Give Daddy. Sinina, give Daddy. Kunta, wow! Arigatou gozaimasu! Arigatou gozaimasu! Hubo na si Daddy. Tuti. Tumate ne. Tumate. Tumate. Ano? Pagkita sila sa Beautiful Eyes. Simon. Tiyog silisay. Tiyog silisay. Okay. Almost Daddy. Crying baby. Paano mag-crying si baby? Daddy. Kiss Daddy. Love to Daddy. Banana. Kiss daw Daddy. Oh, kiss daw Daddy. Tingog sila. Tingog. Sumubag mo ko ni. Uy! Grabe, pilang mo sa buko mo. Grabe, pilang mo buko mo. Ikot ba ni? Oh, tara. Bad mo no eh. Di ba ang daddy's girl, di mo na mag-bad girl? Love mo lang ang daddy.